Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reactan ang usa nila ka kanta nga gi-cover kang Taylor Swift. Then ang title is You Belong to Me. Ato na pagka-reaksyonan kay nindot po din nga kanta kay mismo naka-react na pud ko ani sa katong kuan pero gitara ra to siya. Guitar fingers guitar fingers na bali finger style guitar finger style bali ako tong gireakan sulod karon kinigid kanta gid mismo. Atong tanawon ang magkanta ni mo si Char, tanawon na to kung unsa gid ang ilang pagcover ani kay nindot kini sikat di kay kanta sa una. Okay, sige, pero pag-expect mo nga atong putol-putulon ha kay para matuman ta sa rules and regulation ni YouTube para di ta maka-copyright. Okay? Sige. So mga bag-o diha, nga wa pa naka-subscribe, subscribe na mo kung ganahan mo sa ato nga content. Okay? Hit ang notification bell para ma-notify ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ani. Sige. Hindi na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Kaapos sab. Jamming ra ni. You're on the phone. Sayo po di kapos Francis gihapon. Bibo. Bibo gid kay sila no. You're on the phone with your girlfriend. She's upset, just going up about something that Okay. you said. 'Cause she doesn't get your humor like I do. I'm in the room, it's a typical Tuesday night. I'm listening to the kind of music she doesn't like, and she'll never know your story like I do. Basta inguna naging mga kanta gwapo gid kay si Char gyud. Binag-o. Indot kay pang international. Ado pang international ng tingog ni mo dako pa gyud mo. Ang dalaga naging kayo si Kwan, Char. Oo, nindot kayo. Nindot kay tingog siya eh. She wears short skirts, I wear t-shirts. She's cheer captain and I'm on the bleachers. Okay. Dreaming Oh, about the day grabe. you wake up and find out what you're looking for has been here the whole time. If you Okay can kayo. see that I'm the one who understands you. Been here all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me. Oo, kuya po guys, dudes food. Grabe ka. You and your own dreams. I cannot think and this is how it ought to be. Laughing on a park bench. Nice kayo ang kwan ni gitara sa gitara ni Charo o ni Chin. Nindot kayo. I haven't seen it in a while since she brought you down. Mhm. Say you're fine, I know you're better than that. You wish you do it with a girl like that. He wears high heels, I wear sneakers. She's cheer captain and I'm on the bleachers. Dreaming about the day when you wake up and find out what you're looking for has been here the whole time. If you can see that I'm the Bunang dudes oh. been here all along. Oh, blending oh. Gwapo kayo. You belong with me. Standing by and waiting at your back on all the stars.
to makita sa ila gid grabe ka kuan kayo ka pure kay mga kanang sila gyud ba nga kuan ba kanang unsa ra gyud sila. Usama karon kay ngisi-ngisi lang nakig-jamming sabot-sabot ra bala sila o sinuod sila magsabot-sabot ra magina sila. Nindot kay paminawon Oo maayo gyud pagkakuan ni Francis gyud. Tapos ug ang gitara ni Chinpod. Kuhaon magini ang sa original gyud. Grabe no. Wow. Wapo kayong pagalido. Oh, I remember you driving to my house in the middle of the night. Okay. And I wanna make you Wapo sa laugh. gaya. You know you're about to cry. And I know your favorite songs. And you tell me about your dreams. Think I know where you belong. Diba to na magkita karon nga nagka-improve na gid si Charpod sa pagbahin sa iyang pagkanta. O di na siya maulaw sa di na siya maulaw bali sa sa kamera bali nga nagtutok sa iyang kamera. Oo, kantigo na gid siya, na gid siya ikang pag-perform bali. Oo, nindot ra ba kayo kay nindot og tingog. Kuan gyud pang ina ini modako pa gyud ni siya o modaga pa gyud. Nindot pa gyud samot ang ilang tingog. You know it's with me. Can't you see that I'm the one who wants to dance you? Been here all along. So why can't you see you belong with me? Okay. Standing by and waiting at your back on all this time. How could you not know, baby? You belong with me. You belong with me. You belong with me. Have you ever thought Gitarang just Chino. maybe you belong with me? You belong with me. Okay kayo. Okay. Hi Swifties. Thanks for watching. Baw. Gapo kayo. Okay. Ato na pong nakita og nadungog. Grabe kanindot po kayo nga version nila sa sa kanta nga ni Taylor Swift bali. Oo, nindot kayo. Kini nga kanta gyud kay makaanak ka ba nga makaanak ka nga binag-o ug pagay kay ka Charpod bali. Nindot kayo. Kani si Char pag mo samot pagini mo daga pagini pag-ayaw mo kuan ang mga edad na kita mga kuan mo edad na kita 18 years old o dihas mga 20 kana nga dagan nindot pagini tingog ani. Oo, makaana gigo nindot gigayo kay sa ato pa lang sa karon pa lang kantigo na siya na improve na ang iya kintahing pagkanta kintahay. Di na siya maulaw sa watubang ngadto sa kamera. Oo. Di na humbol. Enjoy na kayo siya. Enjoy na siya mo enjoy na kayo siya mo feel na niya nga nag-enjoy lang siya sa iyang pagkanta. Oo, karon no. Ang gihawiran na po ni Char is ang gitara. Grabe ka talented kayo. So ka Chinpod kuha kayang kuha kayang pagkaduyog niya. Yung pag-adlib sa gitara o gitar solo, nindot kayo. Grabe ka bibo kayo. Diba? Hindi makita. Sige. Sa mga bago diyan nga wala pa subscribe na mo. Para ma-notify mo sa sunod nga video na atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa mga matang wala pa kita ni. Okay? Sige. Dili na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Ini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.